Mayong adlaw mga kapatid, liway abasi para sa News 5 Bisaya. Apil sa mga posibleng unang kasuhan si former Congressman Zaldico sumala ni Ombudsman Boyeng Rimulya. Matod pa niya, adunay pipila ka kongresista nga posible usab mapasakaan og kaso sa Sandigan Bayan apan sa pagkakaron wala pa kunoy senador nga madamay niini. Gitumbok na Rimulya nga adunay 8 ka kasong kriminal nga giandam karon sa Office of the Ombudsman aron ipasaka sa Anti-Graft Court sa sunod buwan. Gawas kangko, posible usab nga apil sa kasuhan ang pipila ka opisyal sa Department of Public Works and Highways ug ang kumpanyang SunWest nga panag-iya sa pamilya ko nga mauusab ang contractor sa 289 million pesos nga flood control project sa Oriental Mindoro. Kibadayag usab sa pipila ka former district ug assistant engineers sa DPWH nga nakadawat puno og bilyones nga kickback si ko gikan sa mga proyekto sa flood control apan gilimod kini sa kongresista. Samtang andam na usab ang Department of Justice nga mopasaka og kaso sa Lunes, Oktubre 27 batok sa pipila ka personalidad nga nalambigit sa 5 ka ghost flood control projects sa Bulacan. Lakip sa mga kasong ipasaka mao ang malversation of public funds, falsification of public documents, perjury o graft. Kung may pasakan na sa ombudsman ang kaso batok angko, posibleng hangyoon sa Department of Foreign Affairs nga kanselahon ang iyang pasaporte. Sa pagkakaron, wala pa'y klarong impormasyon kung asa nga nasod na himutang siko. Gipangutan na usab si Rimulya kung posible bang magpasko sa prisuhan ang mga nalambigit sa flood control scandal. Apan iyang giingon nga dili niya kini mapasalig. Matud ni Rimulya, kinahanglan nga hapsay ug matarong ang proseso aron masiguro nga manubag ang mga tinuod nga responsable. Dili kuno angay magpapriso lang tungod sa tinguha kundi tungod sa klarong ebidensya nga nagpakita sa ilang sala. Kinsa na mga tong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa uban pa mga balita o update. Amping tang tanan.